Hello, good afternoon. For today's video, mutabok ta sa suba, no? Biraho na to ning gakit. Ano to ning gakit? Ayan, atong gakit, iabas pikas. Tabok ta. Aron ta maka tabok sa suba. So bira-bira lang ni siya. Ano na ni siya pisi. Tapos siya pisi dito na pikas. Aron kung pinsay mo tabok, ika himo na sa pag manage din eh, no? So abot na dyan atong gakit. Sa ipadatin tumbo na to. Kaya ako raman isa na igaid ipitan og bato. Yan. Bisi. Teknik na lang nila ko. Oops. Kakinsura. Oops. Asik ka dyan. Oops. Sige ba? Duhaon. Okay. Kahit ta. Karga na kanya itong mga karga sa basket. Hindi lang sa basa. Oops. So, karon sakay na ta. Okay. Oops. Ang guyuro ng atong gakit. Ikas side. Ha? Tumaning kahimtang. Oops. Guyod ta. Guyod. Sa kakamot. Wala may videographer. Ako ra pitig video sa akong kagalingon. O di ba? Oh? Maka-drive pa ta. Maka-video pa ta. Oops, nahinay na good. Okay. So, kita niya suba nga perting tinawa karong mga orasa. Oops. Tinawa rong mga orasa. So enjoy lang ato nga life, ha? Bisan og magkalisod-lisod ta. Enjoy lang yapon. Ha? So yata din sa suba. Hintabok. Whoops. Whoopsie. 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 Hop, hapit na tayong tunggo. Tapit. Hop. Tunggo na kita. So, tunggo na kita. Oops. Okay. So, nata. Tunggo na ta. Ikaw na itong mga puta. So bye-bye ta. So, thank you. And bye-bye. Don't forget to watch my video and hope you enjoy.